Tanaw ko guys unsaon pag abre sa karburador. Kung unsa nay porma ng karburador. Mag-abre og karburador is brought to you by Babur. Babur. Ako pamis tadi ka haya-haya di ini mo. Ha? Agi. Apa di kay kaon unsa naman ang alauna naman? Wah, haur na kaon. Ikaw deh kaon deh ka. Saya pwede. Basin daw no kung iban kamo. Ha. Mo ni siya iyang mo ni ka kontrol sa gasolina kani. Kana? Mo ni motoslok sa buha ni og Gamaya raman lagi ah. oh. Kailan ka buha na. Ako? Kung ka po nga kuan ba? Ano ba? Ang ka nang magbabat kamay. Ha? Kana? Sudlan sa kuan. Asa man na Na? Law po na siya mo. Manimahon ng gasolina. Adi, di na. Ano siya magkuan ani, pingan ani na usa ma na usa ani nga mga kuan. Na usa mo ani ani mataho. Mekaniko, tahan na sa mga na mekaniko eh. Ya. Jadi para bala matrabaho dahil kay nauna pa nimo. Buwat ug gano'n alam mo, human to yung una. Ah, hugaw galagi o tayo. Haba, haba, haba. Ha? Na, taya na. Talanggot. Na, taya na. Mo na hugaw? Mali mo ni. Mali ni. Ay ba sige tay ana na. Di taya gikas tangkin. Aman man, aman. Malagi nang tangtang. Desa mo din na ana. Ko seksulina. Oh, no, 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 no. Di na makita ihugas o tagisulina. Palit tagisulina. Karon? Ah, wait. May milabot ani na. Ha. Kalon tag sudan nagsulina. Yung puto mayag 15. Asa pa day magama tag kuan di ay kanang naay. Galingon na. Siya. Pinanguluhan ni Babor. Sige na mauli ha. Experience na ya. Ala ka di man di ka profesional basig di na mauli. Ha? Sige na mauli. Hindi ko profesional Pero mas maayo pa sa profesional. ha? Pero mas maayo pa sa profesional. Hoy makamansa na ang imong original. Wala pa yung gapo ni.
diha toy kon ba kanang TikTok nga nag pista sila. Anda kay gikaraw gilahugay na kay ang karne kay kanang pangbutang lamas kay ready na hiumba. Tapos pag nga na sa kamot kay klaro kayo ang kuko daghang bulik. Yeah. Murag taga siap. Ngunag ka ng comment. Oh, andam na ngumba. Agkamot kay ning lakra. Kuko ba mo na nga lagi ito. Ito yung may kayo. Ini maulaan ni sa kapisa di na ni mauli. Da palit na pod. Hmm. Palit na pod. Pagkita na po. Wa na mapalit. Carburetor. Pila pod na? Hmm. Pila pod na karburador? Kusmin. 2,000. Hmm. Binag 40,000 na. Kaya ito. Binag 40 kay mingan magkagmahal. Oh, dagang kwarta man gani. Bugas. Way sudan. Dugay na ni motor ha. Wa pay COVID. O ba? Pila na katuig ang COVID. Sige kaya kita biya kami kita kaya ngalo na ni. Lados indo no. Yan biyo. Asa pa sila kay nag-famous ani ako kay di ko kumaho. Ato na ka, mista ko ako drive. Wow! Ingat na to ni. Balik na po. Kuan ha. Ayan to. Ano na sa mukladit mo na ni. At na mawas mo kanina. Dali mag-adjust ka nito. Uy. Kaya ganahan. Ay. Magas ka ba? Magas mong gyapon diri. Tara, kare. Balik ako. Balik ako sa. Ini? Oh, ada balik. Baru tinggal ini. Ito na ni ha. Uy, dipuli na lang pa mo aga. Ha? Diri maning agas, gawas. Mulai dili diferensya ang plot ani, kaya diferensya niya. Basta niya. Mulai diferensya ni. Kani may hugaw. Berasan, berasan.
Hindi mo agas ang gasolina na ari ra anay siya mo kuan. Na. Wala problema karburador niya ako an upload. Ano guro pagkapalit og kuan ba? Filter. Nalang sini filter manggut. Ha. Di na mo agi ang gasolina kay tuwa na padung sa kuan siyang muna yung sa flooded. Lagyan ko na yung kuan. Ano yan kuan o? Talaan sa mo eh. Amo na si talaan di ay na. Ugaw man. Hugaw lagi. Brasan. Yan. Gamara ka na. Anam de putih bras. Ano siya? Ano yung masala ang kuan? Ano talaan siya? Asa may salaan nga naguba naman oh. Wala. Ari ni siya kuno ni siya taya. Di lagi ang gasolina mo na mo. Tingnan ko na yang wala na siya pundong gasolina. No, ano siya? Pero walay pundo. Gamay akong ikatabang. Ang puso mo. Ang tangin mo na. Dalhin mo na. Dalhin ko na ang puso. Puso lang ha. Wala na sa'yo si Rosinda rin. No? This is Zombie Main Studio. Ako may nagayo. Okay. Okay. Uy, natapos. Oh. Mingo ginawa nga. O, dira pa po ragsuhol mo. Oh. Sa may mong dawaton, kwarta og. Ang puso mo.